Kapin kun kulang 5 cubic meters kun 5 tons nga basura ang nakolekta sa 600 ka mga runners nga mirepresenta sa government ug non-government agencies atol sa 3 kilometer fitness o clean-up drive niadtong Sabado sa buntag. Ang Basuran 2022 giorganisa sa Office of the City Environment and Natural Resources kauban ang Zamboanga Trail Runners. Ang unang usa ka gatos ka mga runners nakadawat og medals samtang gihatagan og certificates of participation ang tanang miapil. Ang Basuran 2022 gisalmutan usab sa mga partisipante gikan sa nagkadaiyang sektor sa komunidad. Sa Alabel, Sarangani Province, nagmalampuso ng coastal cleanup ingon man mangrove tree planting activity nga gipangunahan sa lokal nga gobyerno sa Alabel atol sa pag-obserba sa Month of the Ocean Biyernes sa buntag Mayo 13. Ang coastal cleanup ug mangrove planting activity gipahigayon sa tulo ka coastal barangay sa lungsod nga sakop sa Sarangani Bay Protected Seascape. Mismo ang Alabel Municipal Environment and Natural Resources Office ang nanguna sa aktibidad nga gisalmutan sa laing-laing ahensya sa gobyerno. Nagpasalamat ang lokal nga gobyerno sa Alabel sa mga national agencies sa mga programa sama sa pagpanilipod sa kinaiyahan hilabi na sa mga protected areas sa kadagatan nga sakop sa SBPS. Ang Month of the Ocean gisaulog sa bulan sa Mayo matag tuig sa Pilipinas pinaagi sa Presidential Proclamation No. 57 niadtong 1999. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.